guys, so karon magluto day tag ka ng bihon nga sinabawan no kay bulanon man tag kaliwat so butangan ginato nagsabaw ang atong lutoon. So mo na ni siya ang karning baboy nga ako ana na siyang gipakupsan, gibutangan na po nako siya carrots. So naara nalunod na nako ang bihon, wala na nako na videohan ang bihon kay syempre gisala-sala pa nako kay ako man gihumulan no nya. Nagunit pa ko og kamera so lisod jud kaayo. Ang kinabuhi sa vlogger basta wala kay assistant aw buhi-buhi ra gyud. So ayan ready na. So ibutang na nato ato ang cabbage and then isagulan na nako na siya sibuyas dahon. So isara na siya kabukalan guys. Ato na dai na siyang i-off or after nako siya mahalo i-off na nako siya para dili siya malata kay mas lami gyud ang half cook lang ang gulay para dili siya kuan ba dili siya lasa o ganang lata. So kana siya na siya atsal. Na siya carrots, cabbage, og sibuyas dahon. Nya nga to ang karning baboy ana ato adyo na siyang gipakupsan daan murag giprito na ko siya daan ba nga. Gipakupsan na ko siya daan nga ning gawas yang kaugalingong mantika nya ning brown siya gamay saka na ko siya gigisa. So luto na ang ato ang bihon nga naisabaw-sabaw gamay kay matud pa sa akong giingon lagi nga bulanon ta so kailangan jud naisabaw-sabaw gamay. So maniud to ta. Thank you for watching. Salamat kay Madam Lini sa pag-rescue kay na husband ko gason.